Kini atong latest weather update, September 28, 2022. Ang low pressure area na atong gimonitor naa na sa 1,240 kilometers silangan sa may extreme northern Luzon. Og base sa atong analysis, posible kini ma-develop into tropical depression within 48 hours. Samtang habagat or southwest monsoon ang nakaapekto sa western sections ng central ug southern Luzon. Samtang ubang bahin sa Visayas, makasinati generally for weather, gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Magdala kini usahay kusog ng mga pag-ulan na posible ang flash floods or landslides, ilabi na sa mga vulnerable areas. Padayon ta mag-monitor sa latest update ng low pressure area ug sa atong mga issuances ng thunderstorm o rainfall advisories kasama na ang color-coded na heavy rainfall warnings. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino, gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.